Ay mga guys, welcome sa akong vlog. So karon mga guys, so mag cooking show na pud ta. Direta mga guys, magluto ta karon og puto cheese. So mao ni ang ingredients. Natay first class nga flour, puto cheese. So nagpalit pud mi og cheese, kalumit para motubo gamay ang ato ang mixture. Napod tay brown sugar para tamis ang ato ang pagkaon. Ug napod ta mga guys no Alaska evaporada para mas humutog, mas lami ang puto cheese. So ato lang na siyang imikos-mikos mga guys, pero una sa tanan amo sang gi sala ang flour para dili kay siya daghan og kining bukol-bukol. So mas plain o mas fluffy ato ang mixture. So ato lang ning salaon mga guys. Dayon humana ang pagsala mga guys. So magkuha na tagi sa kabaw at sumibot ang dito tanan ang mga mixture din dito nato sila i-mix og tarong oy akong assistant mga guys nagngangapod walay ngipon. Ayan mga guys, so ato na ibalin sa bowl dayon ato na imikos-mikos tanan ingredients. Na napod atong assistant mga guys, kalit lang manggawas sa mga kamot kay mag apil-apil pod lagi. Anyway mga guys no, so tanawa lang ang video mga guys. So ay kalimot no nga mag-add og itlog sa inyong mga mixture. So nalimot kong ingon ganina, nagbutang po di ay mi og 5 ka itlog mga guys para mas lami gyud ang ato ang mixture. So ana lang mga guys, tanawa lang ninyo kung sa resulta sa among pagluto. Welcome again sa akong vlog og ayaw mo pa kalimot pag-subscribe o comment down below kung giunsa pa rin yung pagluto ang inyong mga puto cheese nga mas lami kay niini. Anyway mga guys, see you o magkita-kita ta sa akong sunod nga vlog. Bye bye.